magsuko katikaw na ikaw nga buwak. Sa bahis ni Johanna. Sus, mga upaw nga akong mga mahal kay buwak. Turbida, mga imported akong buwak ba o pagigipili o kaon? Sa bahisa ni Johanna, masakpan lang yun akong tao mo si kaon na akong buwak. Sige magmahal ako. Di man nila. Sus, turbida, imported akong mga buwak. Sus, kinuha ko. Masakpan lang yun akong kaon. Sus! Unsa ni lamne kining makauna. Happy na gud. Sus! Di man ini sinargulyas di ay. Kanunon man sa ko ang igsuon katong among ka manghuran. Wa pa siya kadumdum diri. Ang maayo ani. Ako to siya sultian. Naguna-una ko diri. Basta ditutan ni dapita. Sus! Timing ayo. Daghan kay mga pagkaon. Agay. Nganong ni saka pa man ko nga. Maabot ra man dai ni. Maurag yapon kay di man din sa Ragulyas day. Kanunon man ni sa kong igsuon na tong among kamanghuran nga si Kabog. Istang mo nga way gid si kadumdum diri gyud. Ang maayo ani ato to siyang sultian. Kay ni ara diri ang iyang kanunon pari-parihar bignaw nga to. Sus timing nga. Sus grabe naghana. Kay bakaon pa ni busog iko ani yun. Galing espesyal lang ni sa ko ang igsuon. Ato. Kita ko lang. Kaon sa buwak ani kay teting tuma. Wa kay maon kung ngita ka pagkaon di may patning buwak ang isad. Igay. Kagwapo biay ka kuya. Pagkalin mo basta. Buklod ni. Maayo gini oh. Nagka-green lang ang aki. May iba ginibantay. Saan ko nang iba? Magkusog lang. Ako ko lang eh. Uy, kanaog! Kanaog! Di ka mo na ako tutun. Kanaog! Sir! Kanaog! Nagdaka ka nun, sir? Kanong nagdaka di mana kan horta buwak yung kaon mo. Di mana horta kanong buwak yung kaon mo na ako. Sir! Sir! Kanaog ba? Asam po agi, sir? Kanaog kayo mamuli na ta! Asam po agi? Panganak, kanaog kayo mamuli na ta. Panganak, kanaog. Uli na, sir? No.